Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayon ikaw, Ginoo. Sa ikatulo ka adlaw may kasal dito sa lungsod sa Cana sa Galilea ug dito ang inahan ni Hesus. Gidapit usab ni Hesus ang iyang mga tinun-an. Sa nahutlan na sila bino, ang inahan ni Hesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Hesus mitubag, babay, ayaw akong tudluin kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giignan sa inahan ni Hesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa pagbanglinis. O tungod ini, dito'y gibutang nga unom katadyang bato nga kasudlan og tubig. Ang matag usa kasudlan og 20 ngadto sa 30 ka galon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, "Pun-an ninyong tubig kining mga tadyaw." O ila kining gipuno, unya miingon siya kanila, "Kab-a ang tubig og dad-a ngadto sa tinugyanan sa kumbira." O gidalag nila kini ngadto kaniya ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Apan wala sila masayod ang mga sulugoon nga kung asa kining maong bino. Ang bugtong na sayod lamang ang mga sulugoon nga mao'y nagkabuo sa tubig. Busay gitawag niya ang bana o giignan. Nabatasan sa mga kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino o kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa nila idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan karon pa nimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Hesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinunan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot, murag ang akong wagilog, kadiyot lang, kinamuti na naabot nga rin. Mga igsoon, aniya kita karon dinhi aron sa pagsaksi sa panagiusa sa kaminyoon nila ni Milby o ni Normandy. O tingali sa nay mga pangutana usa sa among mga binuang namong upat ka mga igsoon ni lalaki ni Inday, among giignan nga pagminyo gyud sa Yuday kay lisod kaayo nga maglula na nimo imong mga anak. Apan wala sila nasayod, si Dodong, si Pangging o si Maniluwi nga usa sa mga rason nga dugay na video sa Inday tungod kay gusto siya nga makatabang ako while I'm still in the seminary. Mo gina usa sa mga rason nga sila tingali si nanay tatay wa kay Pao nga wa rin mag video si Inday kay gusto siya nga kung na ko'y panginahanglan makatabang siya bisig ginagmay mao nga na mga panahon nga sila si Dudong akong ngaison si nanay mangayo di ko sa hindi ko nagtatag si Inday kay mao lagi priority ko sa ni Inday. Tingali sa tungod kay sa magsuon sa una sa murag ikusasan siya sa hinungdan nga naparit ko kay sa una sa CA nga kinahanglan pasimbahon ako may dadon. Kung si Dudong Andi pa yung dadon, tingali si Dudong Andi ro ni parit na ganing ako. Mao nga usa sa mga rason. Mao na nga kahagahapon samtang kusukay baon. Niingon ang akong mga nanay-nanay nga to nga nakunong bulabang ko pugos nga kusukay baon. Nga ako sa giingnan nga ay lamang kaplaka na kay iniglabang na ko paingon sa supustubing hagnaya mo dunggo pero tungkol sa kakusog sa bawod wala tuguti sa Coast Guard naglikay mi sa Coast Guard ari may ang dunggo sa kawit mo nang giigdan ako sila nga ay lamang kaplaka katong gipuy-an sa Santa Fe ay lamang kaplaka nga
Musakay ko ang labang ko balag ko sugbawd, di man bawd ang akong sakyan. Ang pambot man. Mo na nga nakaabot jud ko kay one of the reasons nga nung pugos yun ko aside nga igsuon mi because kung si Inday nakasacrifice siya kadugay magbinyo tungod gusto siya mutabang ako so wa sa ko'y rason nga di ka mo sacrifice. Nya tingali part po sa sacrifice supposed to be ang schedule kay si ako'y ilang ipabuot alas 6:30 akong gibuta nga naabot na giingon nga alas 7 nga alas 7 naabot og alas 8 usa tingali mo duha na kakasal nga gahapon nagkasal ko mao gyud akong oras nga alas 6:30 nakasugod ko alas 7:30 1 hour delay tungod sa bagyo. Pero mga igsoon usa sa mga hinungdan aside nga kwan usa yun sa pinakalisod nakahibalo na yung mga pinakalisod ay nga pakumpisalo no ganina na magpisal si Inday si Kuya pinakalisod nga pakumpisalo ang igsuon kaya nga naman usay na kay bias kay pa mga sa mga binuang mga kamong kuyuga sa pamilya. Pero mga igsoon aniya kita karon diri usbon ko tungod sa atong pagsaksi sa kaminyo nila ni Inday Melville ni Kuya David o Normandy. Unya diha sa sakramento sa kaminyoon timan inyo day although I'm not get married or wala pa gyud ko na minyo pero hinumdumi kay not because nga wa ko na minyo wa ko kay bawog usay kinabuhing minyo because kadaghanan mo duol man ang mga pare mao gani yung tawa mi minyo kay di may gusto na yung mga problema kabahin sa asawa pero namay manuol kabahin niya sa kinabuhing minyo unsay mga problema tingali mo tuo kining naa diri pipilang kabuok nga minyo nga 30% sa kaminyoon kalipay 70% trials mo gina nga usa sa mga in order to persevere sa diha sa kaminyoon is about because ang rason yun nga magminyo because of love. Naa tingali daghan kay mga kanta nga tingali dili magita nato mahurot gani bisig magsugod tag paminaw mga love songs gikan muntag di kina mahurot hangtod inig kagabi na ngano man because ang matag usa naay kaugalingong definition sa gugma matag usa makahimo og komposisyon bahin sa gugma because ang gugma dili na siya madala sa usa ka tawo. Dili lang ang usaray ka tawo nga naa sa definition about love. Pero kung ang matag usa naay gayoy kaugalingon nga definition ug naa gayoy ikasulti kabahin sa love. Pero what is love? Mao gini siyang pangutana. Love naay 4 letters. Gawas ko ng atong paggamit kana sa text nga himong LUV. Pero sa atong nabatasan, sa atong nahibaluan, sugad pa pag grade 1 tingali, hangtod karon ang love, there are 4 letters. L-O-V-E. Unsa man ni siyang what is love? Sa literang L, mura tag bingo ha. Lain na bago basta mali ug misa dugay ko mga magwali. Sa literang L is about loyalty. Ngano importante kayong loyalty diha sa panagtipon tungod kay kamo na magyud magtipon tungod dili na yun mangita o lain wala na textmate labi na sa panahon karon or no more kanang Facebook nga maka-create o kanang intimate nga relationship or intimate nga mainguntan kamo na lang mo na nga importante kayo ang loyalty ngadto sa bana o ngadto sa asawa. Ikaduha is sa litrang O about openness. Dili man na pwede diha sa kaminyoon nga kunay problema ipa agi lang o luod-luod. Luod na to ba ni usahay ko si Inday. Mo na nga kay nga naman narabay mga panahon nga usahay si masuko niya among subayan masuko magluod nun siya magluod